Drama presents. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya. Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo! Pahiyaw mo! Mauni istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata! Digo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang agta nga usari mata o ang buutang bata! Og unya pa yun! Uy! Kinsa man tong nangablit sa akong likod! Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata! Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albor. Dalit kaninyo sa Araman Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela. Hello mga bata! Kumusta na mo tanan? Okay! Miata sa ikatulong simana sa akong mga asoy ninyo. Mga asoy ni Kuya Gulyat ninyo, okay? Unya, andam na ba mo, mga bata? Hoy, wa may tingog-tingog. Wa pa mo ikaon, mga bata? Aman na, okay. Okay, man na, di ayaw nyo, mablagi mo maningog. Basigi paggutom mo, naipagkaon si Cecil Gibaligya. Lami kayo na, ha? Okay, mga bata, magsuko na ta sa atong sugilano ning simnahuna karon nga naguluhan ang banig ni Lula. Kamo kay nga tao man mo karon panahon na nga mga high-tech na kaayo, mo nang wa mo makaila og banig. Kanang banig maunay na andan kanhi nga higdaanan sa wa pa mauso ang kama. Kutson o bedsheet pa diha. Sa una, ang banig, bawang higdahanan, sa wapa, mga bot, ang mga kama, katri, og unsa pa na nila. Gani hangtod karon, doon na pa may nagamit og banig dito sa kabukirang dapit, dili ba? Og awaday mo masayod kay mga bata pa man mo. Og sultihan ko kamo, nga ang banig, mao ang bida sa atong sa akong istorya karon ninyong si Manahona. Musa, paminaw mo! Okay, minami. Okay, minaw mo. Si Maria, usa ka ilong tuwapos. Dili ilong ha, kanang ilong nga kuan. Ilong nga tuwapos. Mao na, ato na ilaktod, ilong tuwapos. Pasabot ang ilong tuwapos. Nakasabot mo ang ilong tuwapos, mga bata? Very good. Kay wa mo kasabot, mga very good. Mauna siya'y wa na'y inahan o amahan. Patay na ang iyang mama
ug ang iyang papa pulos patay. 12 pa ang edad ni Maria sa dihang gipatay sa mga tulisan ang iyang mga ginikanan. O kay bugtong man si Maria nga anak. Kanang bugtong anak, kasabot mo anak? Igsona sa bugtong lubi. Bugtong anak. Pasabot anang bugtong anak, siya rang usa, way igsoon. Oh, mao na. Mao nga dito na lang si Maria mo puyo sa iyang lula Gloria nga inahan sa iyang mama. Unya, usa ka adlaw ni ana mga bata nasakit ang iyang lula Gloria ug namatay. Lola! Sana malang ko karon paingon. Nga lang iba magkukibiyaan, Lola. Hoy, hoy, Maria. Husto na si mong hilak-hilak diha. Pahawa. Iya pa, usta. Patay na si Lola. Mao bitaw. Patay na bitaw. Maong pahawa diha kay naa ng mga tao nga moatiman sa patayng lawas di mama. Asa na malang ko paingon, tiya. Unya na nang imo mga pangutana be. Pahawa na diha. Og, hoy, hinahinaya na ninyo ha? Basig mabuak na. Tarungan na ninyong karga sa sakyanan ha? Makatilogi mo na ako kung magasgas na. Iya pa, usta. Unsa? Asa di ay natada ang mga gamit din sa bahay ni Lola. Ay, asa pa man di ay. Sa among bay. Ipahakot ko ang tanang butang ni mama. Nga mapuslan pa. Unya, unsa naman lay gamito na mo din hiniman ni Melchor? Uy, unsa to? Unsay inyong gamiton din ni Melchor? Ngano? Kinsa ba na si Melchor nga magpabilin din karon nga wa na si mama? Ay, ug ikaw, nagtuo ka di ay nga anhi ka pa din Oh, asa naman di ay kumupuyo ini, tiya? Maria, bisan kontra sa akong buot. Pero kay ako ka man pag-umangkon, maong dawaton ta na lang ka sa among panimay. Ha? Masagat ka na, tiya, nga ato ka sa inyo? Ay, taon, day. Dili taon ko ba tuog kasing-kasing, no? Nga di nala mo bati og kaluoy nimo? Kamong duha si Melchor. Hasta si Manay Melchor? Ay, adto niya ipadayon sa amo ang iyang pagserbisyo. Isip usa ka hardinero. Ay, gisultihan ka na di ay sa mong iyaan, day Maria. O, Noy Melchor. Mayo hinuon nga hasta ka ato na sa ilang tiya pa usta. Aron di ko maglaay. Ang day Maria. Ako man siyang gihangyo. Kay sa pagkatinuod lang, iya magidunta kang palayason. Unsa, Noy? Maong nagpakiluoy ko diya. Nandili ka na ng palayason kay wag ka na may kantuan. Siya rabaya ang nabili ni mong kaliwat. Siya rabaya ang bugtong isuo ni mama ni mo. Maong naluoy ko. Ug ako sab, ipresentar nga adto na lang sa ila. Kay wa naman sab ko'y pamilya nga kapaulian. Kung ani magunta din ni sa bahay sa imong lola. Di man sa mahimo kay ipabaligya naman ko nun eh. Unsa? Ibalikya? Nakasabot ko sa imong gibati, iha. Pero, wa na magug kay mahimo, day Maria. Bata ka pa. Kaano ko ining bayan, Noy, oy? Mao lagi. Oy. Ayaw na giapilog karga ng banig ni mama, ha? Sunugan na! Hala, ang banig ni Lola. Kanunggo ni mo, oy.
Bago biya niyo eh. Hindot pa kay design. Bisa na. Kay gihigdaan ng mama. Og iya nang namatyan. Maong sunugo ng baniga na. Ayaw, tiya! Mga bata, kabantay mo! Napalingi in taon si Pausta kay nakadungog ni Maria nga mingon. Ayaw tiya! Ang budili buot niya si Maria mga bata nga sudugon ang banig. Ngano ka ano mga bata? Hoy, kamo mga dagko! Gangang nga lang ba taon mo? Ay! Akong ipadayo ng akong asoy. Human aning pahinumdom, ha? Happy birthday, Barjon! Ang butan na bata, malipay magdulag. Hello, mga bata! Kada taon mo kay birthday ni Parjon, ha? Oh, sige. Basta dahil mag-birthday sa ato, libre yun mga bata, kaon, ha? Busakit sa itong mga anay nag-birthday nila, ipadahin yung birthday nila para makapakaon mo sa mga bata, okay? Samtang mga bata, nagkaon mo diha, ha? Padayon ta, misiga ang mga mata ni Pausta, nga mitanaw kang Maria. O si Maria sab, nahadlok ang iyang medyo mga bata, dunay kahadlok ang iyang tinanawan sa iyang inahan. Pero, bisan og nahadlok siya, miduol yung kini sa tao nga naggunit sa banig. Aron, iyang bawion. Ang bilang ning banig ni Lola, Manoy. Hoy, unsaon mo man ka na ha, Maria? Ako lang nangipusan, tiya. Para may hantumanan ko kang Lola. Hoy, Maria. Di ko gusto hangad dadon mo ka na sa akong panimay, ha? Ngano man, tiya? Banig ka na nga namatya ni Mama. Diha siya mabugtoi sa iyang gininhawa. Pusa di ko gusto nga isa ka mo na dito sa akong panimay. Kung magtuman ka sa imong gusto, di ka usab makasaka dito. Oh, nganong mihilak man ka? Kay ngano man di ay, tiya. Maunsa man di ay kung ako ding dadoon sa inyo. Kining banig ni Lola. Di balas na. Ug usa pa, doon na nanay sakit. May mga kagaw na nga nahibilin. Pusa di na angay. Ang angay anak sunugon. Ayaw lang. Ang Manoy. Ay, ala, ma'am. O sige. Nung ka nga muuban ka nako. Ha, lakaw kung asa ka gusto. Pangita og imong kapuy-an. Maria? Ay? Manoy Melchor. Di na lang ko mauban ninyo, Noy. Uy, day, asa mo di ka paingon, ha? Nanhilang una ko din sa pay ni Lola. Uy, day. Di ka na mahimo. Ibaligyan na ni Tiya Pausta ni mo. Bahala na lang kung nasa ko paingon. Basta di lang yun din ako ipasunog ang panig ni Lola. Unsa man, Melchor? Muuban ka na mo o dili? Oh, day, dali na. Ibili na lang nandiya ang panig. Lakaw na lang, Noy. Melchor, ifhanta kag katulo, ha? O no? Lakaw naman ni Melchor. Miyain na lang ko. Pero, day Maria, dili ta ka mahimong biyaan. Maluoy ko di mo, day Maria. Dos! Unsa ba? Ma'am, biyain na lang ni day Maria, ma'am. Unsa to? Usbara, Melchor? Ma'am, ubanan na lang na ako si day Maria din, he. Mao ba? Nga sa ato pa. Bakwion mo ang imong gihangyo nako. Nga muuban ka og adto na mo serbisyo sa akong bahay isip hardinero? Kay dili man nimo pa ubanon si day Maria, ma'am. Maon sa manog di ko pa ubanon si Maria. Kaputol mo ba ning bataa sa imong kinabuhi? Maunay tako suna-una, ma'am. Ako nga dili niya kadugo. Ibati mangani kong kaluoy niya. Ikaw pa kaha nga pursuso ga iyaan. Melchor, Ma'am, maluoy taong kas bata taon, ma'am. Wala taon ni siya ginikanan.
Wa na si Senyora Guria. Bahala nagdili ni mo siya pasakon sa imong bahay, ma'am. Bahalag, adto na lang si Inde Maria sa inyong kamalig sa mga hayop. Basta madahalang tao nato siya, madam. Ma? Oh, Katrina? Oh, nakit-alagan ako si Maria nga nanlawag sa mga kahayupan. Ni Ade siya? Nalimot di ako sa pagsulti ninyo ni Greg. Hain ba si Manoy ni mo? Dera ko, ma. Marika diri, Greg. Nganong gihimo man imong tiglaos kahayupan si Maria, mama? Ay, Greg, nahibaw ka ba sa imong gisulti? Oo. Nangutana ko kung anong gihimo ni mong tiglaos kahayupan si Maria. Amo siyang igagaw, ma. Anak siya ni Tia Lia. Mahimo ba nga ako una imong pasultihon, Greg? Ikaw ha, nagpatuyang ka na lang. Unsa man ha? Mas nahibaw ka pa kay kanako nga imong inahan? Pasaylo alang ko, ma. Naibong manggod ko. Greg, abi mo, naingon siya ana, kay maunay iyang gusto. Manay Craig, ano ikaw may mo reklamo? Pasag din na si Maria. Kaya mo sa ni angay niya ba? Himuong katabang. Di ba, ma? Katrina. Husto si Katrina, Greg. Kanapay mangita tag muchacha? Usapa, Greg. Di siya angay nga kaluyon. Tungod kay anak siya sa akong gikalagutan kanhi. Si Tia Lia? Oh, naglagot ko niya. Tungod kay siya ang pinalabi ni Mama. Pero malas lang. Kay patay naman siya. Og ako, niya, buhi pa. Og maoy na ka sa pupos sa tarang kabtangan ni Mama Gloria. Pero si Maria, mama, wa ba siya ibahin sa mga kabtangan ni Lola? Di ba siya man unta ang mudawat sa bahay ni Tia Lia? Huy, Manoy, ikaw ba? Ano mo laban mangyug kang Maria? Greg, doon naman siya ibahin. O si bahay ni Maria? Ang banig ni Lola mo, naan niya. Oy, Maria. Oy, Ngano, Manoy Melchor? ganong imo man tao ng gibukad ang banig nga namatyan ni Lula ni mo? Akong hitaan, Manoy Melchor. Uy, ayaw day, ayaw taon day. Wa pa tao na di mo malabi. Ayaw una na gamita. Kaya nga naman di ay, Manoy Melchor. Ay, basta lang, basta. Wa man ko hugawi ining banig ni Lola, Manoy. Matuog na ko, oy. Bahala ka. Imo nang gusto, ha? Diya ka na. Maigda na ko, oy. Oh, may tao? Manoy Melchor? Ikaw ba na? Malipay magdulog. Hello mga kasama! Hi! Iglo autem et fratris mi et augentes Visayas Mindanao Fuers Salve! Nga sa ato ba, kumusta ka mo mga kaigsunan akong tigpaminaw sa Visayas o Mindanao? Mga bata, kumusta ka mo? Hello! Okay. Kumusta mo tanan, ha? Mga igsuon na mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan? Di ano sa tasa atong ikaduhang adlaw sa akong gisugilon kaninyo, niining si manahuna karon katong naguluhan ang banig ni Lula. Okay, mga bata, pahiluna na mo. Kay karong taod-taod, si Ate Vanessa ninyo, Bacaldo Risula nga atong directress, magdasag snack para ninyo, okay? Pahimutang na mo diha, pahimutang, okay? Okay, panglikod! Hilom! Ania ang sumpay sa akong sugilanon. Kinsa ka?
Manay Melchor? Ikaw ba na? Ayaw pagdoon ako! Maria, ako ni. Greg? Ako ni. Ganita, bupadawal ko sa lampara. Karon imo maklaro nga akong itsura. Oh, Oh. Doon ako sa suga. Kakita ka na ako, Maria. Greg? Nganong niaman ka? Unsa may imong tuyo? Ngano niya magkamatus kamalig? Ako maning gusto. Niya bitaw ni Saog. Maayo raman ko dinhi. Niya may banig nga akong kaigdaan. To'y bakanting kwarto dito sa dakong bahay. Ngano niya magyug ka dinhi, Maria? Sa ako nang giingon nimo, ako ning gusto, Greg. Kanos ka lang nakatunog pamakak, Maria. Naibaw ko. Ha? Nga dili ni imong kagustuhan. Kang mama ni unsa no? Palihog lang, Greg. Lakaw na lang. Kay pasig mahibaw si tiyang gianhi ko nimo. Magkasabaan pa hinuon ka tungod nako. Lakaw na lang, Greg. Maria, balhin sa kwarto. Sige na. Anhi lang ko. Pero tugnaw din eh. Huwag kay habol. Huwag ka pa'y unlan. Maong utang buot lang, balhin sa bay. Sige na. Salamat ilang, Greg. Pero di ko gusto nga maamong ka. Pasagdi na lang ko dinhi. Palihog lang. Lakaw na. Maria. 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 Lola Gloria? Hiniya ka, Lola? Lola? Pasilaning bata. Ayaw ka ayaw kupit sa pagkakusoy. Kimingaw na kay kulim mo, Lola. Hasta ko, Maria. Ang naibaw ka ba? Nga nung giduaw, teka. Nga naman, Lola? Aron tug-anan ka sa tinuod. Tinuod nga unsa, Lola? Maria, una sa tanan, pasalamatan ka tungod kay kiampingan mo ang akong banig. Ikaduha, tug-anan ko ikaw sa sekreto ining banika. Sikreto? Adunay talagsaong gahom kining akong banig. Ha? Gahom? Unsay gahom, Lola? Mahimo mong mamanduan kining akong banig. Mahimo mo siyang suguon. O makapangayo ka sa imong gusto nga mga butang. Apan kining tanan, mo epekto lang kung ang iyang gahom gamiton mo lang sa katarong o sa pagpanalipod kanimo. Gikan sa kadaot o ang importante nga magpabilin ang kalimpyo sa imong konsensya o mga buhat, Maria. Kining akong banig, maulang ang labing importanteng butang sa tanan kong kabilin. Usbuhan ko ang akong pagpasalamat nimo nga kining banig imong gihipos. Ampingi kini sama sa pag-amping mo sa imong kinabuhi. Adios, Maria. Ayaw na, Lola. Lola! Lola, balik ko na! Lola! Lola, balik! Lola!
Buhatin ako. Unsa? Di ka pa bangon diha? Tiya, Uy, kahilas ko di mo. Unsa ka ha, senyorita? Huy, day. Maayo pang mga mananap. Kay bisan nagpabuhi. Masapian man. Ikaw, unsa may masapi ko nimo ha? Busala, trabaho. Trabaho aron ka makabayad sa pagpakaon ko nimo. Og sa pagpa-istar ko nimo dinhi. Lihok na! oh, tiya. Wisit! Ang banig yun ay ni Mama ang iyang gigdaan. Unsa may ako kung matakdan siya sa sakit ni Mama? Ang banig? Nalukot lang iya, ha? Ay! Kinuog ko! Ay! Kinuog ko! Ha? Nalungkot ko ng banig, mga bata! Di ba kay bulungan, ha? Di ba? Padayon na kuya. Oh, kuya, huwag yung kaayo. Kuya, Ah! ay, tangan ng labat kuya. Oy, as in, wag yun ang hilabot sa banig. Asin? Huwag din ang ilabot sa baning, kuya. As in, wag yun. Unya? Unya, unsa man na yun kuya. Ay, kadiot. Unya, ako mahinayon ni Unya. Kamo, kadiot sa. Di sa nato ipadayon na tuwasoy. Maminaw o natang mga pahinumdum. Ang butan na bata, malipay magdulaw. Okay, balik ta sa akong asoy. Unsa ganito yung mga pangutana, mga bata, ha? Padayon na, kuya, ay. Padayon na. Dayon na lang, dayon. Kato bitong nalukot ang banig nga way tao nga nangilabot. Bida, kasabaan. Kamo ba istoryahan? Kasabaan pag yuta ninyo. Sige na lang. Padayon lang ta. Mao to mga bata. Misiga ang mata ni Pausta sa kakuyaw o nakasinggit pag yun siya. Ay! Ginoo! Ay! Ma'am! Naunsa magtao ka, ma'am? Naunsa ka? Ma'am! Kitiawan ko sa akong pananaw. Oy, ma'am! Uy, unsa may kitanaw mo diya sa baning nga gigdaan ni Maria? Unsa may naa diha, ma'am, nga perti man imong nakatutok? Malukot ang panig. Naalang yapon. Unsa man to ganina. Namilukot pang to. Ma'am? Ma'am? Paghilom ra, Melchor. Ma'am, kining midali magkukugduol ni mo kay misinggit ka man kagani, ha? Marawang kag dunay gikahadlukan. Wa ko gikahadlukan. Balik na sa imong trabaho. Uy, maglibog ba yan si Madam Pausta? Wa siya gikahadlukan. Unya, misingkit. Unya pa yun. Naabdan ako siya nga nagsigig tutok anang banig. Sa makay iyang nakita diya sa? Wa man. Pero ang pungutana, anong naabot man to siya din sa kigdaan ni Maria? Iya lang kong gipukaw, Manay Melchor. Yun sa magkasapagpukaw ka kaniya, Inday Maria. Iya kong gipatiran. Pagkademonya, way puangod. Kinsa way po angon? Ikaw! Manay, si Katrina, Manay Melchor. Unsa ikaw, ha? Unsa ikaw? Ikaw ba, day ba? Ni aday ka? Ay, day, mayong adlaw, day Katrina. Ganina, maayon ta kayong akong adlaw. Pero sa pagkakita ko ninyong duha, kalit nga naguba ang akong adlaw. Aw, atong ayun. Muna na yung buhat din, he? Kunuha si mama? Magsigig atubang og tabi? Uy, day, sabad ya, day. Uy, karon pagani mi nahuman sa among buhat. Mi pauway ra taon mi. Mi pauway taon mi kadyot day kay kapoy biya sa taon mi.
Kadiyot. Di ka ha nga ganina ramog naglingkod din, he? Kung may isa ko ka, Katrina, magsulti lang. Doon na ka kay sugo, day. Halasa ka sa taas, og limpyuhi ang akong kwarto. Hastaan kang mamaog kang money crack. Lampasuhi ang sawg, og pasinawag yun, ha? Oy, day, kadyot ha? Ako lang kaya man lang paso, day, Katrina. Kasi may amo din, he? Ako o ikaw? Aw, sumani mo. Puli-puli bata. ay, ganong na nagpamag ka. Unsa man? Kuwang pa? Karon ha, inig-abot ni mama. Isumbong tamong duha. Og ikaw, Maria, lihok na! Dini ka una ni Melchor. Biliban ako ining bata. Uy. Di yun ka maog musukol bisa klaro na kaayo. Nga gidaog-daog siya. Nagsalig na ng mga tawhana. Kaya dili ako si Maria. Eh kung ako pas Maria, ay di ko si Melchor. Maria, Unsa, Katrina? iniguman mo panlampaso. Labhining mga bulingon. Kaning among bulingon, labhini. Hala, pagkadaghan, anak. Oo. Ano ni sigay mo mata? Nga nung mitutok ka man sa nagliundok ng mga pulingon, ha? Unsa man? Angal ka? Uwa man, Katrina. Oh. Kun mauna. Nana. Dali anang imong panlampaso diha. Og ayaw pagluya-luya. Diyos ko. Pasensya ka na, ha? Nga nagkatuwa nga akong mga luha. Wa ko ikabasulan ng akong kahimtang. Nakahilak lang ko tungod sa akong kakapoy o kahiupos nila. Hangion ko gihapon ikaw, Ginoo. Nga imo pa kong hatagan og dugang kusog. O patas ipang akong pailok. Himuha nga makalabang ko ining mga pagsaway sa akong kinabuhi. Ang banig di ay nga akong kitaan kanina. Wa na ko mahipos. Naapta na laing kapi. Kay naa, misap naman ang adlaw. Iyon na ba? Unsa man tong akong natangkuhan? Niingon si Lola nga may kahom kining iyang panig. Kung unsa ko nang akong imando, matuman. Kung tinuot man ang kiingon ni Lola ko iyan ako, pinaagi sa akong damgo. Ipamatuod ko no. Hupaya ang akong kakapoy. Oh, uy, murag nalagsi ko. Banig, tinuod. Imong gihupay nga akong kakapoy. Unsa ka ako na? Mangayo kong pagkaon. Mahimo ka. Banig, mahimo pangatagan ko nimo og mga pagkaon. Diyos ko. Tinood ka ning akong nakita.
Kalipito nga sa akong atubangan ang kamang lamisa nga may mga pagkaon. Kaumot. Maria? Oh, Katrina? Ang butan na bata, malipay magulang. Tama ba na ko'y paghingay mo? Naunsa man ko'y nalipad. Sa ako ang isa ninyo nga naipay isla gihatag sa atong directress si Ate Vanessa Macaldonsula. Makakaon na gimana. Pero hinay-hinay lang mo mga bata. Naunsa man taon mo Biro mo taga-music ni Kuya Joel ro ninyo na. O video mo dito ni Kuya Rani ninyo. Si Abdul Rashid Budumo. Okay mga bata? Ikaw mo niya. Ikaw mo. Samtang magkaon mo. Paminaw mo kay atong sumpayan ang akong istorya ninyo kahapon. Kay gusto mo ka mo may baon. Mikaon ba si Maria sa pagkaon nga. Mikalit pagtunga sa tubangan. Tagana ninyo mga bata. Ay, hinaya. Uy, sige, magpuglang mo diha. Tagana ninyo. O, saman. Okay. Sige, tayba. Sige, kaon lang mo diha, Tusulay ko, hala, kaon lang mo diha. Ayaw lang mo partinukuray. Ito talaga mo na pagkaon ni Gida ni Ate Vanessa ninyo. Okay, ikon. Paminaw. Okay. Mauna to. Nga, diha, mitunga ang gamay na misa nga may danggang pagkaon o gumot niya ng mitong yung kain tanaon. Pero ang nakapan, mitunga sab si Katrina. Hoy! Ha? Wow, ha? Diin ka ni mga pagkaon na? Ha? Kuan? Diin ka ini? Nangawat ka sa gipangluto sa kusinira sa? Ha? Kahilas nimo? Nagbutang ka paglamisa o imong gibutang dinhi ang amo mga pagkaon sa panihapon? Hoy, day! Wa kay angay nga mo kaon ining tanan. Hala ako taning tanan balik sa taas. Sige na! Kung di ka gusto nga imudmud ko ng daw mo ang pagkaon na. Katrina, di mo ni... Katrina, ayaw ko panlot. Amo, ha? Di ka gusto na bunluton ko ang imong buktoy? O si gusto mo? Kining imong buhok? Ingon ini? Gusto na Katrina! Kung di ka gusto na usman trabaho, ha? Ibalik sa taas ka mga pagkaon! Unsa? Mauna, mama. Miadto ko sa kamali kay gipangita na ko siya. Pero akong ipatiwas ang mga bulingon nga wa pa niya kalabhi. Pero maoy ako naagdan. Naagdan ko mamukaon na unta sa mga pagkaunta nga iyang gikawat. Punyet! Nga na kay ganyan man siya sa pagkawat, ha? Diin man ako sinira. Nagtanga. Malagmit. Kung saan naman siya na istorya ha, Katrina? Hoy, ikaw, Greg, ha? Wa ka gyud makabantay? Nagikawata na tagpagkaon ni Maria? Kung saan naman siya ng binuang ha? Oy, Manoy Greg, dili taw ni binuang, ha? Ako mismo ang nakasakop ni Maria nga mitambong na sa lamisa. Gipahimutang pagani sa lamisa ang mga pagkaon. Kuno pa na bumabting. Wala tayo panihapon. Kung saan mang pagkaunang gikawat ni Maria? Nga wa pa man makaluto sa ng gising. Unsa? Unsa wa pa makaluto kuya? Kaya nga pa bitaw. Ay, bueno. Susihon ko si Bising. Unsa, Bising? Dili ko na lang niihinayon og luto ang lutoonon kong mga sudan, ma'am. Kaya di amay dagang gipanghatod ni Maria. Hain ba? Nalao! Ako gipahimutang sa lamisa, ma'am. Oh, ha? Tanawa, ma'am. Tulo ni kaputahe. Oh, iya pag mga prutas. Yun na para good, Bising. Ang sulti ni Katrina, kayang imong mga linuto gikawat ni Maria. O iyang nasakpan, o iyang gipauli din, he. Di usabay akong linuto, ma'am. Uy, nga wa pa man ko makasugod og luto. Naabot nas Maria nga naghakot ini. Unsa? Hoy, Katrina, pagklaro ra. Kundi hindi kan kadto mga putahia,
Kaya di mo maligikan, mama. Sa'yo pagtuo, makaluto si Maria at mga putahi, ah? Asa ba ng pagkaunang inyong gisgutan ba? Ay, benatana mo sa komedor. Basta kay wa na lang magluto si Bising kay tuan ay gihatod si Maria. Veko na ba? Tana mo sa komedor. Manihapon na lang tama kay gigutom na gyud ko. Tambong na lang, ma'am, kay maayo init pa ning sudan. Naghukay bilang sa bukan noon. O, andam na gid ang tanan. Panambong na mo, ma'am. Kana? Kana! Yun na pa Bising, ha? Imo may gibinuangan? O, sa ma'am. Hugaw ka na sa kabaw! Ha? Animal? Gibinuangan tang Maria? Nagkahimo inis Maria? Mga hugaw sa kabaw ug kanding ang gipamutangan ng platira? Tawga si Maria karon dayon. Kasi siya may palamyon ko ang mga hugaw sa mananap. Pangatawa mo, mga bata, pangatawa mo. Pero, Roy Face Maria, no? Kay siya may pakanon sa mga hugaw, sa mga mananap, nga mauwi lang nakita dito sa misa. Boy, no, sa di pata mga padayon, ha? Painumdum mo na ta! Ang bunga na bata, malipay na gulang. Ayaw si katawan, ha? Kaya mo padayon na mata sa atong gisugilano na to karon ninyo. Abi ninyo, gipatawag na yung taon si Maria. Paminaw mo, paminaw. Gipatawag siya, kunya makaluluoy kayo taon. Siya daw, my God. Inusinti taon kayo ang inusinti nga Maria. Okay, paminaw mo, ha? Marika! Punyeta ka! Imo may gibinuangan? Hala, ikaw mo ilamoy ang tanan niya naa sa lamisang mga hugaw sa mananap. Hutda na ang tanan! Tambungan ka na mo! Dili ka na mo biyaan! Hangtod di mo mahurot o kaon ka ng mga hugaw nga naa sa lamisa! Kadinsa. Maria, tinuod ba nga ikaw namutan niya na? Hindi sa mga ba ni Greg? May lain pa ba? Hala, Maria! Kao na! Ang mga hugaw ko, no? Ang mga pagkaon maning ako kidating. Sugdi na sa pagkaon! Sige na! Naunsa naman tao ng mga pananaw sa kong mga amo, eh. Na, si Maria na hinuin di pakaon sa mga lami ang putahe. Ikaw, permi lang ko mong pakugangan, Melchor. Ay, Bising. Imungutan na lang ko. Usa man, wa ko ba tayo panihapon? Ay, may kay naghisgot kag panihapon. Dali sa komedor. O tanawag kinsay nagkaon sa harianong kan-ana ni Ma'am Pausta. Uy, kalamay ko ang mga putahi ah. Oh, dili mga hugaw sa mananag ka nagikaon ni Maria. Wa ko makasabot ini nga kita. Mga sudaan mo ng tinuod, ang ikaw ni Maria. Oh, Uy, nanong aba sa kabusok ang punyeta. Bantag na ko kaya. Pasensya lang mo tiya, ah. Hindi ko makurot anit. Dagang nakaayo. Ma? Nakita mo ang akong nakita? Oh, Di ba na mga hugaw, ma? Mabalik na ko sa kamalig, tinga. Ayaw una. Marika, doon. Tiya? Pug-anin ni, ha? Imo ba ming gilamat, Maria? Ha? Ambot. Huwag ko magkasabot na imong kisulti, tiya. Mga hugaw na sa mananap ganina. Unya na himong mga lami ang putahe?
Mga lamian lang gid ng mga patahi at iya, sukat pa kanina. Unsa? Salamat, de Maria, ha? Salamat sa mga pagkaon mo. Si Melcher, oy. Ilangan tong mga pagkaon, Mami Melcher, di man to ako. Oh, igor pa ni Bisita, di mo ko matugikan ang tanang mga pagkaon. Di mo ko natugiato dito sa dakong bahay. Pinaanan ka lang ng bising na oy. Aha, Di ko lang siya tagahan. Kagikanto sa ka sa panagilota. day. Oy. Oy, day. Nahilong ka manggod, ha? Duka naman ko na oy. Ay, bitaw sa. Makaduka, good ni mabusog na, day. Mangitol na lang ta, Mami Melcher. Kadagan para batag buhatong ugma. Mautuhan na sa tagmata. Ana, sige. Katingaling, ukaon ka na sa upatid sa imong iyaan. Animal? Wisit! Nagkutoy ang akong tiyan sa kagutom. Kinsa pa may ganang mukhaon na ito makauna? At di naman mawahas sa pangunang-una ang hugaw sa mananap. Uy, isa marunong na ito. Ma? Bawa ka dito, ma? Uy, si Katrina. Di ko makituog, ma. Tuon tinagkutoy sa kagutom ang akong tiyan. Mausab na akong gibati. Nahala, ukawa si Bising o paluto ag sudan niya ka na madali-dali la. Aron dayon ta makakaon. Kay ari unsab na ko si Greg aron pakan unsab. Sige na, lihok na. Luwal na ko sa gida ni Maria. Luwi kay siya. Uy, si Rampultahan niya. Wa pag say, oh, uy, tinuod din ako nakita. Mapadool pa ko. Oh, kaway kapuslanan ng gida akong habol ug ulan. Kini amay niyang habol ug ulan. Umay kayo pagkahinanok. Pero, di manibanig ang gidaan. Kutsun man eh. Di ino siya ini. Ang butan na bata, malipay magulong. Hello, mga bata! Yay! Oy, happy birthday ay sa tanan nga mga Pebrero, ha? Tanan mga Pebrero. Sa Pizza City, kinsa to birthday Directress Vanessa Rizula? Sa Pizza City? Sa Pizza 8, si Kuya Randy Padayaw Suson. Oh, Pebrero 8. Sa Pizza 9, si Pinky Hikain. No. Unya, sa Pizza 10, wala. Sa Pizza 11, si Teresa o si Kuya Gulyat. Unya, sa Pizza 12, si Dudong Christian. Sa Pizza 13, si Mr. Ricky Garing. Sa Pizza 14, si Ate Vanessa Bacaldo Rizola. Sa Pizza 16, birthday ni board member Tibandan. Pagkadaghanian ni mga Pebrero, mga bata. Oy, 40 yun ninyong kinananay ani Pebrero, ha? Mga dagkor ba kayo mong habhaba? Bitaw, mga bata, bitaw. Oy, padayon ta sa atong giasoy ninyo karon nga naguluhan. Oy, ang banig ni Lola ba siyang... ang banig ni Lola. Okay, oy, nainumdo mo, ha? Nainumdo mo atong miagi, gihatagan ni Greg, og habol, og unlan unta si Maria. Pero nibong siya, may habol man og unlan daan si Maria. Unya kutson pag yoy gigdaan. Dinhi?
Diin man siya ini. Nindot ra pangiyang habol. Maila kayo sa danag sa iyang lampara. Kaluin taon sa akong igagaw. Nganong di man gini siya padayunon ni mama sa dakong bahay? Ngano mang cute? Huwag dyan ko basayop. Lalaki yun. Ay, na. Migawas na siya. Migawas na siya sa gigdaan ni Maria. Karon ka. Puspusan tamang yun ka. Unsay gibuhat mo ni Maria, ha? Ano na ako, Ninoy? Oy. Dong Greg? Uy, pastilan ba yan mo? Maayo na lang gani kay naka-break dayon ko dong. Kay kunwa pa. Bukol ka ng agtang mo. Kung naigo ka pa ining akong puspos ng gida. Kuyawan ako ni mo na Melchor, oy. Uy, tuod pa dong. Saan man na yung da, ha? O nanong, dito ka man gikan sa gigdaan ni Maria. Unlan taon nighabol, Noy. Kay naluoy man ko sa akong igagaw sa miaging gabi nga nagigdalan taon og banig. Way unlan, unya wa paghihabol. Ay, unya. Nganong imo man ang gida og balik, ha? Kay tuwa naman siya habol og unlan. Mong ako na lang din gibdag balik. Mga na lang ko dong. Diin man siya habol og unlan nga ako. Wa magani ko gikatunol niya. Kay wa magani ko. Oh. Hain kay maayo dong. Ako na lang nang gidani mong kuan, habol og unlan. Oh, uba. Oh. Kuha na lang Noy. Ay, salamat sa Diyos. Salamat, Diyos ko. Abi ko pag, wa na gyoy, nahibaling anghel ining baya. Pulos na lang mga demonya. Noy Melchor? Tarong ha? Dong. Pasaylo ataw ko, dong, ha? Abi good ning mo, dong. Kining akong baba, bisan di na ko tuyoon, mulitog kining tinuod. Mo nga, dong, pasensyahin na lang gitaw ning tiguang, dong. Prangkahan talang ka, dong. Ikaw ragay maayong gawi ninyong tulo. Pwera buyag lang. Salamat Noy ha. Oh, sige. Aris ako Noy. Sige. Sa kuno? Ay, sunog? Hala, ang among bahay Noy. Ang dapit sa kusina. Misilahop! Diyos ko! Ano man nabising? Kalit din sila sa pagbobo ko sa mantika. Ma'am! Ano na? Minawalan kayo! Diyos ko! Gano'n man ay? Tubig! Ang baldi! Noy! Huwag mo na yung tubig, Noy! Ay, dali ay ito. Nag-anam ko ang tayo. Sige na! Panggawas na mo, ma! Katrina, panggawas na mo! Sunog! Nasunog ang nakubay! Sa may kabuhaton! Diyos ko! Di ko gustong madotang mahitabo nilang di pa usta! Sa akong mga igagaw! Sa may akong ikatabang! Panahon sa emerhensiya, magkapangayo kag panabang sa akong banig, Maria. Gusto! Banig! Tabangi ko! Banig! Nalihog! Uy! Ito ba ni? Naalsa ko! Malupad! Ay! Lala! Saan na nagpapay? Magbanit ko maayo! Jawa! May nakakita na ko! Mayroon kining akong gisakyan nga panig sa tungod sa nagdiliab nga bahay ni Tia Pasta. Pero,
Wa ko'y napatsigan nga kainit. Banig, gusto ko nga mapauhan kag tubig. Aron mapawangan kayo. Mga bata, naibong ang tanan tungod sa ila nakita. Tiyaw mo nga gikan sa naglupad nga banig, mibundak ang kusog kayong uwan, ug diha pagyud sa tungod sa bahay nga nasunog. Ay, kadiot sa. Ayara sa, kadiot sa. Ikaw, uy, kamo, ayaw mo pagreklamo magpahinom-dum ta. Di tabayran sa sponsor mo. Alitas pahinom-dum sa. Ay, hindi pa, mauman ay nagbuhi na to, ha? Mauna, so, okay. Wala tayo snack, anak, kung wala tayo pahinom-dum, ha? Muhatag na ba tao na ang mga snack ang alritse? Okay. Ipadayo na to, pagkasoy, humali ni pahinom-dum. Ang butan na bata, malipay magdulog. Malingaw yung kuha ninyo, katawa ninyo mga bata. Okay, ibalik na. Balik ta mga bata. Mauro to mga bata, ha? Napaong yun ang kayo nga hapitong tamulamoy sa kong bahay ni Pausta. Pausta din siya. Pausta. Pausta tag kwarta, be. Pero gumikan sa budget banik ni Maria, wa mahurot og kasunog ang maong bay. Ang tanan nakakita adtong higayuna, adtong gabiuna, pulos na buong yun. Lakip na sila si Pausta tag kwarta, si Katrina og si Greg. Unya, pagkabuntag ana. Mga banta mga butang, nasunog yun. Pasag din na lang nang naapil og kasunog. Magpasalamat lang ta nga wa gyud mahurot ang tibuok tang bahay. Gumikan adtong naglupad nga kahibulungan kaayo. Bitaw, Katrina. Gusto si Mama. Angay ta magpasalamat nga wa mahurot og kasunog ang atong bahay. Katungar ang naog daw. Ug angay lang nga ato pasalamatan katong kahibulungang naglupad. Nga mo'y mibuok-buok tubig, nga daw uwan nga mibundak. Ug mo'y nakapahon sa kayo. Unsa maghato siya, Kuya Greg? Dili kahato si Aladdin? Katrina, hilom ra. Sa mga sugilanon ra na. Pero ma, mura biya siya si Aladdin nga nagsakay sa habol. Di kay nato maklaro kung habol ba to o banig. Ang pangutana, kung si kinsa man tong sakay. Sa tanaw ko, murag babae man to, di ba? Katrina, usay tanaw ninyo? Babae. Mausap sa kong pananaw. Babae sab, kitaas magbuhok. Kung si kinsa man siya, ako siyang pasalamatan. Ma'am! Andam na inyong pamahaw, ma'am. Ug asa mo gipahimutang? To ako maglamisa sa tulda, ma'am. Maayo. Tanak ka mo mga anak. Si Maria. Ayaw paghisgot sa pangan sa punyeta. Ma, sakop siya sa tong pamilya. Di nato siya pakanon. Mukaon siya dunga ni Bising. Mao naman ay Greg. Hain man ni siya. Kagabi nagkagubot ang mga tao. Halos tanan na mga silingan ng gawas ug nanabang sa paghakot sa ato mga butang. Pero si Maria, may mata ba og bitapang? Busa angay lang nga di siya pakanon. Ni apa? Animal ka bayhana ka. Naiko na ko, tiya. Bakit sa magbaigo ka, ha? Muriklamo ka? Limpyohin ang mga gamit ka salin sa sunog. Tarong aghinis, ha? Kanang naagiwan? O, tiya. Wa kay silbi. Maayo pa ni mong ato mga silingan niya tuwa sa layo kay nanuol pa aron mo tabang. Ikaw, diin ka man sa pagkasunog sa bahay, ha? Nagpadayon ka lang sa paghagok. Wa ka man ang baling nga nagkagubot na ang imong palibot. Maayo tatog daapil og kasunog ang kamalig nga gihigdaan mo og napaig ka unta. Oh, hilak-hilak ka ba? Imusmus ti karon. Ma'am Pausta. Huwata ko diha, Melchor. Oh, unsa nang gisugo ko ni mo, Melchor?
Ngano may agik ika? Di magod, ma'am. Ang pangan manggod sa panday ba? Nga akong giadto. Kay si Gaspar manggod. Unya, unsa may katawanan ana? Ganon di makatawa na, ma'am, nga. Ako man si Melchor. Unya ang panday nga giadto nako si Gaspar man. Unsa? Oh, di ba? Kuha na lang og Baltasar para matulo nami. Tulo nami kahari nga miduo sa bilin sa natawhan sa atong Ginoo. Ma'am, unsa matawon ka, ma'am? Ay, managpa magud ka, ma'am. Wa ko mahimuot. Oh. Ang akong gisugo nimo mo'y akong gustong madungog. Oh, adi mangkon, ma'am. si kuan, ma'am, ang panday, ma'am, mo anhira to diri, ma'am. Si Gaspar og ang iyang mga kauban aron pagtrabaho sa bahay. Kaano ko ini mga butanga? Kang lulara ba nita? Limpyuhan ko nik maayo. Maria? Oy, Greg, ikaw di ay. Nakakaon ka na? Busog pa man ko, Greg. Uy, kadaghan ko ining imong gipanglimpyuhan. Bebe, atong tabangan. Ayaw lang, Greg. Ako lang ini. Ay, tabangan talang ka, aron madali. Kadaghan pa ini, oh. Unsa ka pa kang oras sa mahumanan ni? Mahuman na lagi ni. Piyay una na, aron mukaon ka. Sige na, Maria. Salamat na lang, Greg. Pero, wa pa man ko gutuma. Tuod. Maria, may pangutana lang ko nimo, ha? Unsa man na, Greg? Sa miaging gabi iba. Pasaylo ang miadto ko sa imong higdaanan. Nga wa ka mahibaw, ha? Miadto ka? Pero wa ko'y daotang tuyo. Gidadaan ta kag habol ug unlan. Pero unsa ba? Sa pag-abot ko didto, naghigda ka man og kutson. Aray! Ang akong mata. Ngano ka, Maria? Napuling ko sa abog ining akong gilimpyuhan, Greg. Bibi, atong tayo pa na imong mata. Dali. Unsay buti pa sa buti ako nakita, Kuya Greg? Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta na mo tanan? Larga na tanong? Okay! Hello! Diversya! Dali! Bayo kay ni Aka. Timing kay ka nga doon na siya nag-birthday karong adlaw ay Diversya. Si Kuya Nimo Christian Jano, ha? Si Kuya Christian mo na sa imudaan yung pagkaon para sa ato ang kalingawan. Matag adlaw nga tanan. Unya, likod lang mo diya, likod mga bata. Kay para asuyan ko kamo sa sumpay sa akong giasoy ninyo karong si manahona. Kining asoy nga naguluhan. Ang banig ni Lola. Okay, likod mo. Okay. Kana, pahimutan mo. Usap-usap lang sa mga ng mani, ha? Kanang mani nga hinatag sa atong amigo taon kayo. Si Miura Susana diha sa Miura Susana ang diha sa San Isidro Leyte. Mayura Susana ang sa San Isidro Leyte. Mao'y naghatag na gikan na ni Mami Concepcion o ni Sir Edwin, ha? Okay. Kaon lang mo, ana. Unya, mga bata, sultian na mo, giagda ni Greg si Maria og pakaon, pero wa gyud si Maria mo kaon kay busog kuno siya. Unya, kalit na puling ang mata ni Maria og napiksan sa abog ang iyang mga mata. Dinhi, mga bata! Aray! Napuling ko sa abog ining akong gilimpyuhan, Greg. Bebe, Okay. ako tayo pa ng mga mata. Unsay buti pa sa buting ako nakita, Kuya Greg? Mikundat ka na, Maria? Hoy, ayaw pataka og tabi, Katrina. Unsay pataka? Imo unta siyang hagkan. Dili na tinuod. Bata pa tao ni si Maria Katrina, oy. Kay bata man bitaw. Mabitaw na hibuong ko. 12 anyos, mikundat na. Nag-una-una na sa laki.
sa ko ini ron. Sige, dini ka lang. Unsa? Kaya abi ako man siyang nakita nga mihawak ni Maria. Nanagpo na yun! Diyos mio! Si Greg mihawak kang Maria! Dili na tinuod, mama. Unsay dili tinuod, ha? Igbalik ka dire. Giyatagan na leg Malaysia ang pagtayhop ko sa mga mata ni Maria nga napuling. Unsa? Okay na, mama. Napuling sa abog si Maria. Samtang nagkiskis atong nakahugaw nga mga butang nga salin sa sunog. Unya, ha? Unya nga nung imo magyutay hupan, aber? Migara na lang tong animal. Greg, nga nung may adto ka man dito. Mama, di laing tao na to si Maria. Imo siya pagumangkon. Ug nabalaka ko, nga wa siya makakaon. Mao nga akong giadto. Pasagdi siya. Tungod kay gisilutan ko tong animal. Laliman ka? Karag padayon lang katog, bisan og nagkagubot na ta. Bata pa si Maria, mama. Mong di kalikayan, nga mahinanok siya sa iyang pagkatug. Ilabi na sa kakapoy. Hilom! Ulaban ka gyud atong punyeta? Greg, ayaw siyang isipa nga atong kadugo. Umaw ba na hinungdan? Nga wa mo patahuran ako si Maria, hasta ni Katrina? Uy! Nung ka nga magmanang siya nako. Sayop na, mama. Bata pa si Maria. Busa, amor siyang manghud ni Katrina. Ang ngayon ta magtahod siya namo. Kay mga magbuwang miniya nga igagaw. Masaybaw ka pa kay kanako, Greg. Hoy, aron di mainit ug maayo ang uko. Halaban tayo dito mga panday nga nagtrabaho sa bay. Kinahanglan nga madali pagkahuman ang baita, kaya di ko gusto magdugay tagpuyo ining tulda. Mama, Papa, Lola, ni ako sa inyong lupong. Og niya, gihalaran ko kamo ining buwak. Walang ko magdaog kandila, kay wa man ko'y kwarta nga ikapalit. Mongki na lang buwak, ha? Og Lola, salamat sa imong banig. Niya, akong gipilo og akong gita. Kay pasikwaon tiya pa usta og sunukon. Maong dili ko gid kini ibuwag. Usa pa, basin may mga katalagman nga maapot. Mayining niya siya sa akong duol. Para ko makatabang sana kinahanglan. Sama sa nahitabo sa bahay ni tiya. Nahibaw kamo, Lola. Ug dako akong pasalamat. Kay nakatabang ko, gumikan ining imong kahibulong banig. Pasaylo ako, Lola, Mama o Papa. Nagduka ko kay unsaon. Wa man kay ko makatug gabi. Kidagan man ko kitrabaho. Dugay man kong gipaundang ni tiya pa usta. Wa dayon ko niya pagkatulga. Hangtod nga, wa mo man ang iyang gipatrabaho nako. Karon gani, wa ko mananhid. Misibat lang ko para ko makadua sa inyong lupong. Dugay na baya kung wa makaduaw dinhi. Oh, unsa ron? Mga tunog sa kabayo. Og niya dinhi paingon sa sementeryo. Kuya! Ha? Hala, nagkaila ko sa tingog. Si Tia Pausta. Oh, ni anak ko sa sementeryo. Ho! Ho! Oops. Naara ang lubong nila ni Mama. Uy! Ha? Nakugaw si Pausa? Nakita ka niya si Maria? Wa makit eh. Oh! Ako! O kamo, usaban mo. Inyo, ikasulti. Ha?
Kita sa? Sige na, Kuya Goliath. Sumpay na. Sige. Sa dili ba ta sumpay, ayaw mo reklamo, kay pahinomdo mo na ta. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Okay mga bata, balik na sa tong asoy! O, ite mo siya, anong ni amagawa din kay klase ron, ha? Oh, maayo. Maayo kay wa. Kunya, okay ras mama ni mo nga ni Ari ka dire. Sumpayin na, Tatay Oh, lagi sumpay sa akong pangutana ni mo. Ha? Sige na lang, ayun na to sumpay. Ganahan mo yung kag sumpay. Okay, mga bata. Sumpayan na nato. Mauto pagkakita ni Pausta sa lubong sa iyang inahan o igsuon, mura siya naibong. Tungod di ay kay wa siya magdahom nga di niya ikita si Maria. Unya, kay dako magyud ang pagtuo nga si Maria iyarang naabtan sa lubong siyang lula o sa mga ginikanan ini, mauto nga niadto siya. Unya, Imposible nga wa siya maanhi. Wa siya laing suruyanan. Kung kalit siyang mawa sa bay, anhigyud sa sementeryo ang iyang puntareya. Pero karon, anong wa dako siya maabdi? Maria! Nahibaw kong mitago ka. Ako pa nimo, mugawas ka na lang aron di ka makatilaw ining akong latigo. Unsa itong mananapang imilabay din sa akong gibarugan? Unsa to? Banig nga naglupad? O habol? Husto, mautoy among nakita niya itong pagkasunog sa baay. Wa dayon ko makabantay na. Karuhod ko unta ang sakay adto. Daan pa ko nga magsusikit siya sa lubong nila ni Lola. May rekyut nga. Nataguan ko tayo ang buwag na akong kita. Tuwara si Tia Posta. Misakay na siya balik sa iyong kabayo. Kinahanglan nga, nag-abot niya sa amo. Tuan ako. Og nahuman ko na ang iyong gipabuhat ako. Banik! Mupauli na ta! Animal tong bata. Melchor! Melchor! Ma'am? Marika! Ma'am. Ma'am, di ka kaganiha. Ma'am nga, nangita man ang panday kay doon na untay kinahanglanon. Ay, nangita ko ni Maria. Kigibiyaan lang sa punyeta ang mga bisti na mo nga akong gipalabhan niya. Pero tuwara mas Marias kamalig, ma'am, na malansa. Unsa? Hapit na masabgani mahuman og pamalansas Maria. Ug unsa may iyang giplansa? Ang inyong mga biste. Wa pa gani siya makahuman og panlaba? Unya na malansa na siya? At tuon ko ang punyetan nako. Ma'am, time pa. Ang gikinahanglan ay sa panday, ma'am. Ipalista kay ako ray mangumpra sa lungsod. Sila ramang kunoy mo palit, ma'am. Dili! Kay tikasan ko nila. Salamat ha, Panig. Kay kitabangan ko nimo sa akong gimbuhaton. Karon, pulos na panilan sa mga bistin lang ni Tia. Maria! Tia? May isugo pa ka? Diin ka? Hindi nahiraman ko, Tia. Human kog panlaba, namlansa. Og niya, human na. Nahuman ka nagpanglaba? O, Tia. Bantay bitaw ha. Arion ko sa labhanan. Uy, wa
Natuod din ang labananan da. Ug nahayhay na og katong iyang gipang utaw karon. Nalabahan to niya gahapon. Kay imposible nga nahuman niyag dali. Pero yun na pa. Waka niya tarunga sa paglaba. Hinungdan niya dali ra siyang nahuman. Mahibawaan ko man kiniron. Pangsimhuton ko ang iya mga gipanghayhay. Og tan-awon ko ang mga grano sa panapton. Kung wa na ba'y mga buling nga nahibilin. Wah, Jud. Why buling unya humot pa ang iyang linaban? Sa iyang pangidaron, maayo na siyang mulaba. Nasa ato pa, ma? Mibati ka na kang Maria? Unsay mibati? Pulos na malaging mga pagdahay karon ang ako nabatian gikan nimo. Kay kini maayo mula pa, kay kini kugihan. Ay, kay tinuod bitaw. Pero, wa na magpasabot nga ang kunon ka na siya nga sakop sa atong pamilya. Magpabilin siyang muchacha. Yun na pa, ma. Asa ka? Nga nag-ilis ka man? Ug nahibaw ko nga nagdakag dakong bag. Mag-shopping ka no? Ay, hoy. Mga galamiton sa bahay ang pamaliton ko. Aron madali na naghuman, aron di na ta magpuyo din sa tulda. Muban ko, be. Ay, pastilan baya ni mo, Katrina. Nahibaw na kung ugnanong muuban ka. Ay, sige na, good mo. Uban ko. Yes! Makaadto na sa kong lungsod. Mamalit ako para ako, ma, ha? Ay, hilom diha, Katrina. Melchor, paspasi ang imong pagpadagan ining jeep aron makabalik na hinta sa ato nga adlawan pa. Oo, ma'am. Uy. Naunsa ng punuan sa kahoy? Hala, ma'am. Alam, katumbahon ba ng kahoy ang paingon sa kalsada, ma'am? Hunong! Ay! Hello, mga bata! Binili ka ang TV at Eres. Justicom! Salve! Halo! Halo, Inday Mars. Kumusta na ka, ha? Morgya po. Uy! May tambok naman ni gamay si Inday Mars yan na to karon, ha? Pura buyag lang. Kusog na ka mukha ni Inday Mars. Oo. Maayo inoon. Okay, kamunguban niya. Uy, niya mong anak ni Ricky Gary nga lalaki nga isog kayo si Glintoy. Star, bida ni Glintoy. Glintoy to. Glintoy nga na ni bata, ha? Glintoy di ay. Dodo Glintoy. Asal. Pilibag. Og sila nito. Oh, nanis, kiya pod. Oy, sige. Okay, lingkod mo. Oh, maayo kay niya mo tanan hapit mga bata, ha? Maayo. Ni apod ang mga anak sa ato ang manager, si Sir Buen Alguno, ang iyang mga bata, si Alguno, Buen 1, Buen 2, Buen 3. Hindi puros ni Buen, iya, ha? Okay. Oh, pamati mo, ha? Oh, ang kaon wa may birthday karon unsaon nga si ating ing nimo inipit sa 18 man mag-birthday si ating ing ninyo. Oh, mao na nga murag wa tay kaon ron, ha? Kuya Gulyan, Oh. sugdi na dayon kay maminaw na mi sa katapusang sumpay. Dali. Agad-agad, ha? Gadali excited, ha? Excited? Sabang ka, oy. Taan, magyugo. Ikaw ba? Butingo, gali ka? Butingo siya na ng boy, mga boy, oh. Okay. Tiwason lang ako akong aso inyo karon si manahon na. Kay basig, doon na pa mo'y paminahon, rabag sunod akong paminahon ninyo sunod. Sugilanon sunod, ha? Katong sugilanon nga naguluhan. Ang kadina! Pagbantay mo atong kadina, kay pwede tumutuok sa inyo mga liog, mga bata! Mao nga andam yun mo! Okay, tiwasonin ako akong aso ninyo kining balig ni Lula. Mao na to! Miuban si Katrina sa iyang mama, pausta paingon sa lungsod og nag-drive sa jeep sa ilang gisakyan, mao si kita to! Melchor! Very good! 65. Unya kalit lang nga hapit katambahon ang punuan sa kahoy. Tumura bang yun sa taliwas karsada? Hilabihan nilang hadluka.
Diyos ko! Mabuhay pa ta! Ay, bayo na lang gani kaya yung naka-break na yun ko ugwa, maigo sa kahoy ka natumba. Ngano man na, ha? Ngano man na nga? Ma'am. Babos na! Mga tao, mga tulisan! Melchor na unsa ka ba? Wa kalay buhaton. Ma'am, wa man ko'y kasukol taon, ma'am. Wa man tao ko'y kasukol na mga armas, ma'am. Ayaw intaw na itubong nako, animal. Hoy! Ayaw itumong ni Mama! Ayaw tiuni! Saan na ka gwapo? Helong batignaw! Batignaw, ha? Wes, makatilaw ka ron. Salami sa batignaw. Unsa ba? Ay, gino pagpakita sa nindot niyong batasan, ha? Ma'am Fausta, ihatag ka na mo ka ng imong pagagisulad sa kwarta. Aron mo daw tang matamo ni mo ug sa imong mga kauban. Labi na sa gwapa mo, anak. Kini suplada! Ay, di ko kiniihatag ninyo. Ay, mahimo ka ba? Na, nakakita ka. Naglibot ako mga kauban. Ug nagtumo niya ng ready na lang armas. Hunting ka ninyo! Melchor na unsa ka ba? Wa ka ba'y mahimo sa pagtabang na mo ni Katrina? Ma'am, Magpalaban ka! Kiniyay! Ay! Ginoo ko! Animal ka! Ay! Ayaw! Tabangin ko! Nangita mong sakit sa lawas, ha? Kip! Aray! Napandol ko na. Sakita sa kong tilo eh. Galit naman kong gikulbaan. Hala, ang panig. Nabukad lang og iya. Ngano ka? Unsay pot mong ipasabot ini, panig? Nganong nabukad ka? Uy, may piko-piko ang sit-sit sa panig. Ingon sa, nangamay siya na ako. Pasakyon ko? Oh, masakay ko banig. Oh, niya, nakasakay na ko. Pero ganit lang ha, kay mulingkod ko. Mulupad. Asa ta paingon banig? Asa? Basta sila. Nakakita sa... Di naman ito gikan sa kamalig. Atuan ko si Maria. Basig nakakita sa siya atong kalit na milupad. Kung wa ko masay pa. Mausap to kay bulungan nga naglupad. Nga may pahon sa kayo sa pagkasunog sa among bahay. Murag banig nga naglupad. Nga may sakay babae nga taas o buhok. Maria! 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 Wa dinis Maria. Pero nananghid man to siya nako. Nga mag-ilis kay basain niyang sinina sa iyang pagpanlaba. Niya man niya sinina. Ang hinubo kini niya. Kay basa man. Sa ato pa, nakailis na siya. Nagduda na ko inida. Ang iyang balik. Tanawon ko diha sa... Wa diha sa iyang butanganan ang iyang balik. Usa may buti pa sabot ini. Hala, tanawan niyo! Oy! Nana, bibalik! Bibalik ang balik ng ipon! Umisa kayo ng bantang babae! Ang gawas ko! Biya ka na sa'yo, tama ni Melchor. Pasalo nga biyaan tadayon ka. Kay balikan ko pa sila si Tia o Katrina.
Ayaw kabalaka ni Melchor. Tiwa ka na gibati sa lawas. Ganit lang! Oh, lupad na banig! Lupad! Nakita ni Grace si Maria nga naghatod ni Melchor. Mutugan ka taon sa tinuod si Maria nga may gahom ang iyang banig sa iyang lola. Aya, paghunong Kuya Gulyat. Dayon ang sumpay. O si dayon ang sumpay. Ha? Padayono na to sumpay. O pero unya na Inday Marcia, ha? Human sa atong pahinumdom. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Unya mga bata, mubalik na tao, kino mo, ha? Okay. Giguko ni Greg si Maria, pero wag yun niya maapsi mga bata. Kay, milupad gud ang banig, nga gisakyi ang Maria. Ang nahimo tao ni Greg, mibalik na lang siya sa nahimutangan ni Melchor. Nay! Nay Melchor! Ay ko! Kalma lang! Buno! Kalma lang! Dong Greg? Dong, hahain ang jeep dong. Uy, hala! Niya ka na sa ato. Pero, yun na pa. Hain sila si Mama o Katrina. Ug sila nitabo ni mo. Nagihapon ka man din atong banig nga mulupad. Nga may sakay nga batang babae nga taas og buhok. Dong Greg, si Maria kadto, Dong Greg. Daan pa ko. Nasiyag yun. O katong banig. Ang banig kadto sa inyong apuhan, Dong. May gahom na ikini og si Maria. Og si Maria ang gisangunan, Dong Greg. Unsa? Unya, unsa may nitabo ninyo, Noy? Dong, paminaw. Pag-abot na mo sa awaaw kadapit, giatngan kami sa mga tulisan. Ug ako taon, gibunalan sa puan sa pistola, maong nakuyapan ko. Ug pagkamatngon kog buot, gipasakay na ko ni Maria sa iyang banig nga mulupad. Ug nawa na ang samad sa akong Dong Greg. Ha? Oh, sila di si Mama o Katrina. Dong, uwa na ko may mao sa nahitabo nila, Dong. Pero ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka kay tua naman si Maria. Naanan ninyo ang akong kwarta. Unsa pa may gusto ninyo namo, ha? Kanong inyo pa man ming gigapos. Buhay na mi si Mama. Unyan niya ko po. Kamustan ka na mo. Ayaw ito kinagbuhatan sa akong anak. Matabangi ko. Ikaw ma. Gusto sab ka? Nahamay na kauyon mo. Madapa bang kasab? Mga bastos! Bayran ninyong mahal, kining inyong gibuhat! Aka na kung maluwas pa mo! Luwasan ka sila! Uy! Banig! Banig ka naglupad! May batang babae ka sakay! Maria! Ikaw ba ka na? Maria! Maria ko ikaw na tabangi mi! Ano niyo pala? Lumalik mga bala! Ay! Ako mga tao mo, inahin ko! Naunay sila mga bala! Patay ako magkupan! Ang nagkupan ka, badig! Inaan ako paingon! Nasmagan ko! Lagpas lagi ka! Maria? Maria, salamat! Tangtangon ko inyong mga gapos. O pasakyon ko kamo sa akong banig. Gamahanan kong banig. Buhat ang gusto kong mahitabo. Ani anata sa banig? Guwa na tayo mga gapos, Mama. O ganyan imong bag, tiya. Dawata. Maria,
Ingon sa di ko makatuo ini. Pero niya nakita ko, nasaksihan na mo ni Katrina ang imong ipagbuhat. Maria, pasaylo ako. Maria? Maria, pasaylo, asap ko sa kung nabuhat ni mo, ha? Kalimti ka na ninyo, tiya. Katrina. Maria, manang Katrina. Masagat ka na nga. Mutahod ko niya, tiya. Oh, Maria, musugot ko. Kung mao ka na, salamat nga inyo na di akong kitawat. Isip inyong kaduko. Pulsuso ka na akong pag-umangkon, Maria. Salamat, tiya. O gikan karon, ayaw na mo paghiskod pa sa inyong mga napuhat nako. Gipasaylo ko na kamo. O gipanghinaot nako, tiya. Nga dili unta mo usab ang inyong pagdaog-daog. Dili lang nako. Pero hangtod na usab sa ubang mga tao. Isaad na namo, Maria. Maria, gikan karon, magbinutan ako. Salamat kun mao kina, Katrina. Ang espiritu karon ni Lola, ug sa akong mama, ug sa akong papa, nahimuot sa ilang nakita. Pangandam na mo, kay paluparon ko na kining magic panik. Oh. Uy, tingalig matagak ta, ha? Mapanggunit, ha? Dili mo maunsa. Magic panig! Lupad! Ang butan na bata, malipay na tulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Unsa na mga bata, ha? Nakakuha ba mo og leksyon sa akong sugilanon nga giasoy karon si manahon na? Oo, kuya. Oh, very good. Unsa nga leksyon ang iyo nakuha? Dili- Arithmetic o language o unsa pa? Dili Hikasi o unsa pa? Dili Science o unsa pa? Unsa man? Dili maayo ang... Unsa? Dili maayo ang manaog-daog og mamintaha, di ba? Di ba siya? Oo. Oh, kana. Onya, teka, ibaw mo nga si Maria, wag yung taon bahini sa mga butang siyang lula, di ba, Inday? Ang banig ragyod ang gihatag nila ni Pausta ngadto ni Inday Maria. Pero wag siya may bao nga, gamhanan ang banig, di ba? Oo. Oh, mauna diha. Busa ka mo ayaw gyud mo pagdinao, ha? Kung unsa ang ihatag sa Ginoo ninyo, pamahin gyud mo sa inyong mga barkada o tagaan mo tagaan mo grasya sa inyong mama. Ang inyong mga classmates, tagaan po ninyo, bahina ninyo. Di mo magdinao sa inyong mga classmates. Kay sama niya ni Pausta nga nasyak siya nga ang banig gamanan di ay. Okay, dinhila ta matapos sa atong sugilanon. Kay atangin ninyo ang sunod sumpay ning akong sugilanon ninyo. Dili sunod sumpay, lain nga sugilanon sunod simana nga naguluhan kadina. Ha? Timanin ninyo kadina. Murag kuyaw ng kadina kay ambot, wata kay baw, ha? Wata kay baw. Busa mahigala, dinhila lang natapos ang atong sugilanon nga naguluhan ang banig ni Lula. Kinintanan, dalit kanino sa Tatak RMN Production Center.